Kahandusanan sa usa ka problema mahitungod sa mga manok sa iyang silingan nga kanunay ginakakha ang iyang garden. Ang atong letter sender nga nagpaabot karon sa among istasyon nga wala pa marehistro. Sa kahandusanan, mao kini si Rosemary nga taga Compostela Valley. Kahandusanan, problemado ang atong letter sender karon kay adunay mga manok ang iyang mga silingan ug bisag unsa unyag puko ang mga ulo niini dili niya maigo. Mao kini ang iyang suliran. Mao ka na iyang suliran nga si Rosemary nga taga Compostela Valley. Nagpada sa iya karon. Wala siya nagbutang ng afiliado. Wala siya nagbutang. Ang iyang lugar lang. Yes, o pangalan. Dahil Rosemary, akong ikatambag da kanimo kaning imong suliran karon nga parte sa imong silingan nga nay mga manok. Dali ra na kayo day solusyonan day. Bisag unsaon man gani day nimo glabay di paghapon siya maigo. Bisag unsa na nimo pintik sa iyang sa mga ulo sa manok. Pero na ang solusyon ana day. Ang solusyon ana sa imo sa manok day sa imong silingan wala man gid sa gikompronta nimo siya pero wala man gapon siya nito sa imong mga manok o sa imong ingon nga ang manok hipuson kay nakahasol na sa imong kagalingon. Ani na siya day. Ang solusyon anang manok simple ra day. Pag-init daan diha sa karahay, pabukal-bukala. Tama. Oo. Ya manguha ka daan og mga pagsagol sa sinabaw. Masabaw man na kay manok man na day. Isa day, at kaduhan akong tambag sa imo kanang imong problema na sa imong sa manok sa silingan nimo no. Ang ikaduhan ako ani kuan. Di paghapon gani gahapon sa makuha nimo kay bisan nag-init na ka og tubig. Simple ra day. Bisag unsa unyag puko ang manok. Simple na sa kay ulo. Di niya maigo. Ngano ka? Unsa ka Ang manok? kuan ani god, ang Bisbo? problema ani, ang solution ani kuan. Di ba ayo pa barangay? Wa maninada ng barangay, no? Wala ginada ng barangay. Ang imong unahon ani day, ang kining kuan ta day, kanang manok jud ang solution ani nga kuan. Karahay gid siya day. Karahay. Mag-init ka, sabawan na. Imo na kay ikaw may nakapatay ana. Mao ni solusyon ana sa manok. Libre na siya sudan. Oo, libre na sa sudan. Tung na lang po day og paniud to. Para may sinabaw sa inyo sa paniud to. Panghatag niya day. Oo. Kanang patiluwa pod man ana, basig Bisaya man siguro na day nga manok. Ang kana siya day, kana nga problema sa manok. Dali ra kaayo. Pagka maihaw na nimo na sa day, imo na nang maluto, tagay lang pod ang tag-iya. Mao na solution. Siya. Oo. Pag mangutan naman gani siya nga kinsa ng manok, inyo lang pod nimo nga. Inyo ha. Akong giihaw kay gihasulan ako sa inyong manok gumikan sa garden nga kanunay nga ginakakha. Ano ra ang solusyon anang imuhang problema sa manok? Ang ikatulo nako day nga advice sa imo day kanang manok ana na siya. Kung masuko man gyud ng silingan nimo nga iyang manok imong giihaw, bisag dakatilaw na siya sa imong giihaw nga manok, dali ra kayo na siya. Dumuga imong silingan, no? Pwede raman siguro na siya, no? Pwede ra. Oo, na siya katungod, no? Na siya katungod. Oo, na siya katungod. Oo. Kay dako na baya kagaso ani imong garden dahil sa mga abono pa lang dan spray, no? Dili ilalim. Kung oo, muriak siya, dumuga. Buki kiya ang mata kung asa dapat imong dapat buki kiyon sa iyahan. No? More na mo ikatambag sa imong haday ang imong sulat tampo diri sa amo ang imong gipadala nga sulat diri sa among istasyon nga kahandusanan. Mao na ang among ikatambag sa imo. Buhata. Kumubalik paghapon ng manok, pag-init og tubig. Para solusyonan gid ang manok. No? Mo nang salamat kaayo sa imong sulat tampo. Salamat sa atong letter sender nga nagpaabot sa iyang suliran. Unta makahatag kadto nga masulbad ang iyang problema kung unsay angay niyang buhaton. Buhaton lang to niya.
para masulbad gid yung Dapat lang problema sa yun manok. kahandusanan. Buhata gid ko. Katong among ginatambag sa imo, buhata to. Mora to. Hello, kahandusanan! kahandusanan! Salamat sa inyong pakikinig sa among programang Kahandusanan nga wala pa marehistro. Huwag niyong kalimutan pag-subscribe sa aming YouTube channel, Like Like a a Burn Burn, Aninohon. Daghang salamat. Thank you! Thank you guys, Thank you, bye-bye! thank you. Bye-bye.